pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin ug paday naghatag kanato og kadaugan ug kalampusan sa atong paghalad sa atong kinabuhi sa pagdaig pagpasidungog sa atong buhing Dios. Sa atong pagsugod mga kigsunan sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko, akong gihangyo matag-usa ngato ning ablihan diha sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang mga pagdaig, pagpasidungog sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios diin iyang gidawat ang atong mga halad, mga pagdaig, pagpasalamat. Dalaygon ang Dios sa matag-usa nato kang kinabuhi. Akong gihangyo matag-usa sa paghatag sa ato ang mga pagdaig, mga pagpasalamat alang sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga mo'y nag-atiman ka namo. Dios nga mo'y tag-iya sa among kinabuhi. Dios nga mo'y nagbayad sa among kinabuhi aron amo kining gamiton sa pag-alagad kanimo. Niana usab kami amahan nga nagkahiusa sa pagpamati kanimo, sa pagpaminaw sa imong mga pulong, uban sa paghatod sa mga pagdaig pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. And thank you so much Lord sa imong walay hunong nimong pagiya sa among kinabuhi aron kami mahimong maandam sa pag-atubang kanimo. Amahan Dios nga makagahom sa among pakiguban, among gihangyo ang imuhang gugma og kaluoy ug labos tanan ang imuhang mga saad among masinatian. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin karon sa mga pulong nga amo karong madunggan kami mapanalanginan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpakiguban. Dalaygon ang Dios nga padalayon nagpanalangin sa matag usa. Mayong gabi, may pagiguban sa atong mga kaigsuonan, ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod na sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa Shiny FM 11.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan nga nanuka diha sa Sitio Pantag, Sitio Linaw, Sitio Ampak, Sitio Tubod. Ato mga kaigsuonan ni Brother Moses Cardente og si Brother Pedro Arsula og sa inyong mga kaubanan, mga kailahan, mga kaamiguhan. Mayong gabi. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Brother Johnny. Mayong pakiguban sa atong silingan diri ni Ma'am Aimee og ni Boss Junjun. Maayong pakiguban. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw sa atong kigsuonan nga mga mainiton, madinasigon sa pagsunod sa atong programa pinaagi sa 11.3 Shiny FM nga number 1 nga naglanog-lanog diri sa kabukiran sa Malabuyok, Cebu. Mayong gabi, may pagpaminaw sa tanan nato mga kigsuonan, ilabi na sa tagapantag. Mayong pakiguban sa mga Alianic family, mayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw, maingon man sa ato mga kigsuonan nga nanuka diha sa Kalugtugan. Maayong pagpaminaw sa mga Dinoyo family, De Villares family, mga Tamayo family. Good morning, good evening, good evening. Good morning para sa uban. Kaya ang atong mga kaigsuonan, niining mga tagnaa murag kadlawon sila, no?
Labi na sa ato mga kigsona sa gawas sa nasod. Maayong hapon, maayong buntag, maayong udto, maayong gabi sa tanan. Maayong pagpaminaw atong tagaan og pagtagad ang mga mensahe gikan sa atong mga mahal nga mga igsuon nga madasigon mainiton nga nagsunod sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Tagaan atong pagtagad ang paghatag og panahon sa inyohang mga mensahe. Nagmug na sa tibuok na kalibutan, siya ang Diyos sa balaan. Sungit ako siyang dahigon, umayaw, upad sa pagsayaw, pagkapat sa iyong gamot. Mayong pagkikuban ni Sister Teresa Masangid Mandanao. Good evening po, Pastor, watching from Davao. Mayong pagkikuban ni Gingging Simpron. Maayong gabi, Pastor, kumusta sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo? Ibuok mong pamilya ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan. Salamat, Pastor, and God bless sa tanan. Maayong pagpaminaw ni Samuel Helo Senior. Maayong gabi ni Rinanti Bagua Francis. Maayong gabi ni Teresa Liz. Pastor, nabati na po nako ang pulong sa Ginoo. Watching you from Tisa, Lower Labangon, Cebu. Request ko, Pastor, lahutay lang. Kana lang ang salamat. Gikan ni Mirasol Limpanda Maltos. Maayong gabi, Pastor, watching from San Francisco, Agosan del Sur. Maayong gabi, may pagiguban ni Matias Sato. Maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanang naminaw sa pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios. God bless, Pastor, sa tibok mong pamilya. Maayong pagiguban ni Arlene Suyan Trasaris. Maayong gabi, Pastor Gideon Candelario. Please pakikanta kay Gaina sa Simba. Ang samang kantaha. Salamat daan usang title. Sa may title ato. Mura mag-init akong mata mga tigsunan kay mugabon man ang ako ang reading glasses, eyeglasses, no? Ako asang tangtangon kay murag mugabon, murag init akong mata. Kay awit makalangit, pagdaig nga tinud anay. Mayong gabi, may pagiguban ni Sara Mi Lorenzo Limintang. Pastor, mayong gabi, naminaw mi sa imong pulong sa Dios. Jumarito Talido, mayong gabi. Si Beresio Jungi, good evening uban imong family. Mayong pagiguban ni Liti Gondaya. Mayong gabi, Pastor, naminaw mi karon sa ako bana nga si Ruben Gondaya. Mayong gabi, may pagiguban ni Josephine Atay Inoy. Mayong gabi, Pastor, watching from Riyadh. Kumusta mo diya sa Riyadh? Ampingan o kubanan mo sa Ginoo. Si Beresio Songi, Pastor, request kog ikaw ang kusog. Mayong gabi ni Pastor Sapre og ni Jean Candelario. Mayong gabi, Pastor Gideon Candelario. On air na ka sa Shine FM 95.3 Balok Santo Niño, Tanhay City. God bless. Mayong pagiguban ni Felisa Lopez. Mayong gabi og ni Ashley at Tindido. Mayong gabi may pagiguban og ni Sister Vivian Alihaho. Maayong gabi ni Sunny Calling. Maayong gabi, Pastor. Salamat kay napaminaw na pod ko sa imong programa karong gabi. Request ko kanta Langit ang Hinungdan. Nindot kayo ron na atong hisgutan nga mga pulong mga kigsunan nga pwede ra gyud ninyong basahon diha sa Galacia kapitulo 5 versikulo 16. Pwede ra gyud ninyong basahon hangtod sa unahan.
Akong tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang awit nga gi-request diri. Langit ang hinungdan o katong lahutay ikaw ang kusog ato ratong kantahon o niya human sa ato ang or pagpaingon na sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Si Pops Gilon Minggito Garces malipayong kagabion pastor request kog song tumawag ka. Salamat kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Bro, ang Dios magapanalangin og ang Dios nakakita, nasayod sa ihang sa imuhang pagkamatinud-anon sa mga buluhaton sa Ginoo. Inungdan sa akong pagbag-o kay dili ko buot impernong dulngan ko. Katong dili gusto nga moadtong imperno, kinahanglan isentro nato atong hunahuna sa langit. Ang atong hunahuna maghuna-huna kanunay mga butang espirituhanon dili ang yutanon, kay ang paghuna-una sa mga butang yutanon kamatayon ang padulngan. Dito sa langit wa tay laing maangkon kon dili lonlon nga kalipay. Ang kalinaw mao'y maghari sa tanang panahon. Si Shirley Tumaudos, good evening pastor, pwede request kanta ning dapit. Og si Nayam Bakaslaw, hello po, watching from Qatar. Kumusta mo Inayam? Kung ang Diyos magpanalangin. Good evening pastor, Gideon Cadalar watching here in ITCP Banawa, Cebu City. Narade ka sa Cebu City, ambingan mo sa Ginoo diha Brad Alvin. Si Adeline Ayuma Basalan, maayong gabi pastor, bless sa atong tanan from Santa Maria, Bulacan. Maayong pakiguban ni Anib Sirinio. Good evening pastor, thanks sa live makapaminaw na pod mi sa mga pulong sa Ginoo. Si Ana Rosi Rigunan, good evening pastor, watching from Pulumulok, South Cotabato. Na ako ron sa hospital naglibor, pray for me pastor sa safe and normal delivery. Hatag nas Ginoo, salig lang, relax lang o niya. Daiga ang Dios, damahanan ang Dios, ihatag sa Ginoo ang normal nga pag-deliver sa inyong anak. Congratulations. Si Narcilita Talangin Sira, maayong gabi pastor, 3 PM na sa Kuwait. Mayang hapon diya sa Kuwait. Request ko kana Jesus patawad. Mayong pagiguban ni Lorimin if Kanupin, maayong gabi. Request og labihan si Gina Abasola Ayuban, BE diha pastor watching from Hindang. Request kanta pastor, gamahanan ka. Okay, sa mga nag-request mga igsoon, labi na sa mga awit magalangit, ako ra ning matagaag pagtagad human sa atong pagpaminaw, pagpamati sa pulong sa Ginoo. Adunay mga pipila nga mga awit makalangit atong matagaan og pagtagad. Awit makalangit, tumawag ka diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Human aning awit tumawag ka ato nang paminawon ang pulong sa Dios nga mabasa diha sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 16. Pwede ra gyud mo nga mangutana diri sa ato nga programa. Ilabi na sa mga pulong nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa Galacia kapitulo 5. Katuni ang pagpangutana, kay diha sa pagpangutana diha ta makakaton. Kanang pangutana nga wa gyud ka masayod, lisod man ang mangutana ka nga nasayod na. Dili man na siya maoy insakto nga panahon sa pagpangutana. Prihasa ako ang estudyante sa una, nangutana siya nako nga
pila gani to ka simbahan, pila gani ka klase sa simbahan, pastor, kanang gihisgutan diha sa gipadayag. Nya memorize na day kay niya. Na ay mga inana nga tao nga mangutana nya mas grabe na dito kaswito. Nya di man na maoy makatabang. Wag yapoy kapuslanan. Kanang mangutana ta, kanang wala nato masayre. Mao bitaw kinahanglan tang mangutana. Si Gmart Villanueva. Maayong gabi, pastor. Dalaygon kayo ang Ginoo, pastor. Nga ani mamati na usab nako ang ihang pangapulong. Pastor, shout out ko sa Pastor Shaton Aligado family nga nagsunod sa imuhang live, pastor, watching from Pulelan, Bulacan. Request og song Lahotay. Si Ashley Atindido. Maayong gabi. Si Darwin Bayawan, maayong gabi, pastor. Naminaw ko karon diri sa ako ang gidyutihan, naglingkod og namati sa imo, great ko sa akong mga kauban sa security diri sa Jinsan City. Request kog kanta Kinsa Man Lang Ko, gikan ni Brother Darwin. Maayong gabi ninyo diha mga buutan makugihon nga mga security guard diha sa Jinsan. Dili biya gyud na sayo ng inihang trabaho. Kay doon ako'y estudyante nga maoy kana bitaw maoy tig training kunya murag usas mga tag-iyas agency nya ni eskwela sa basic pastoral. Usas iyang gi-explain lisod gyud kaayo ang kana bitawng trabaho sa security. Kinahanglan insakto gyud nag-training kay ngano kinabuhi gyud na ang ilahang gibantayan. Unas tanan ang ilang kinabuhi muna nga doble gyud og pag amping og labos sa tanan sigurohon gyud ang pagkinabuhing matarong og balaan nga makapahimuot sa Dios aron sa tanang panahon protektado ta sa Ginoo. Walang imposible sa Panginoon. Okay, diretso ko sa ato ang mga kigsuonan nga naagyod sa tumoy nga kuan. Naghatod og mga mensahe si Jenner de la Rosa Estante. Blessed evening po, pastor. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. No? Amen. Si Jocelyn Oligar, maayong gabi, pastor, watching me diri sa Manila, Antipolo. Kumusta mo diha? Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Si Alan si Bagyo, maayong gabi, pastor. Pulong kaluwasan, tinuod ba, pastor, nga si Jesus ang pangalan daw niya sa Islam? Isa alamasi kay murag wala mangguod ko nakabasa sa Biblia kay naa manggod ko'y pastor na dungog nga ang pangalan daw ni Jesus Isa Almasi. Salamat, pastor. Dili na maooy. Dili na kana siya nagtuon na siya nga nasaag na amanggoy magtuon nga masaag kanang mugawas bitaw sa Biblia. Mugawas ang sa Biblia kanang kuan gyud na siya. Kana bitawng masaag na siya. Kay ila magong i-translate. Di gyud na siya ang pangalan ni Jesus, mga kigsunan, kung imong tan-awon na gyud na sa Biblia. Klaro gyud kay na sa Biblia. Okay? Si Maria Hilin Jamel Nguho, request pagkamaayo mo Jesus. Kay daghan gyud ang nag-request, no? Og ako nagtuo, mga kigsuonan, nga preparado na ang tanan sa pagpamati, pagpaminaw sa pulong sa atong buhing nga Dios. Akong gihangyo matag usa nga mukuha sa inyong Biblia, manaaman sa cellphone o manaaman sa papel, di papel. Og ato ang
patalinghugan mga kaigsuonan ang pulong sa atong buhi nga Dios. Siguro ang uban nakabasa na sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 16. Mas maayo kung nakabasa na ang uban, no? Kasagaran mas maayo nakabasa na unta sa Galacia Kapitulo 5. Sa Galacia Kapitulo 5 mga kaigsuonan, gikan sa versikulo 1 naghisgot siya og kagawasan. Kini maong sulat mga igsoon alang ni sa mga taong nakabaton og kagawasan. Ang tao nga nakabaton og kagawasan katong mga tao nga tinuod nga nahiusa kang Kristo. Ang tao nga tinuod nga nahiusa kang Kristo, bag-o na ang iyang kinabuhi. Katong daan nga kinabuhi, daan nga kinaiya, daan nga batasan nga maoy hinungdan nga nung naay kagubot ang kinabuhi, dunay kagubot kaguliyang ang pamilya, kato wala na to sa kinabuhi sa taong nakabaton o kagawasan. O kining maong mensahe alang nis mga taong nahiusa kang Kristo. O alang sa mga taong wala mahiusa kang Kristo, dapat makasabutan ini. Kay ang tinuod nga taong nahiusa kang Kristo, na bag-o ang iyang kinabuhi. O ang bag-ong kinabuhi mga kaigsuonan, imong makit-an diha nga dunay tendency o porsyento nga mobalik ang daan nga kinabuhi. Katong mga kinabuhing na bag-o na usab na, dunay chance nga mobalik pagkadaan, mobalik ang iyahang kinabuhi nga naas kaguliyang, naas kagubot, naas kalisod, walay kalinaw kon dili ampingan kining gitawag kagawasan. Sa bersikulo 16 mga kaigsuonan, gitaytolan ni Apostol Pablo og ang Espiritu Santo og ang tawhanong kinaiya. Gikan sa 16 hangtod sa 26. Duha ka kinaiya ang gipakita ni Apostol Pablo. Ang espirituhanon nga kinaiya ug ang tawhanon nga kinaiya. Og kining duha ka klaseng kinaiya giklaro sa sulat ni Apostol Pablo nga naa ni sa kinabuhi sa tao nga magtotoo atubangan sa Dios. Kay nganuman, ang tao nga nagtuo kang Kristo Hesus gikan sa maong daang nga kinaiya, gikan sa tawhanong nga kinaiya. Kung imong tun-an ang Biblia mga kaigsuonan, ang kausaban dili instant kundi process. Dunay mga tao mga igsuon nga nagtuo dili diha-diha nga nabiyaan ang tanang bisyo. Kasagaran mga kaigsuonan, kung imong lantawon majority sa mga Kristohanon na ay mga Kristohanon nga ang naundangan ang pagkapalainom, pagkahubog-hubog or palahubog, pero wala dayon mawa ang iyahang panigarilyo. Doon na po'y mga Kristohanon mga igsuon nga nawagtang ang iyahang pagkapalainom, nawagtang ang iyang kanang kusog manigarilyo, pero wala kayo mawa dayon, wala dayon mawa ang iyahang pagkasugarol, labi na sa sweet trees o loto, dili na diha-diha dayon mawagtang. Doon na po'y mga tao o Kristohanon nga kanang nawagtang ang iyang pagkapalahubog, nawagtang ang iyang kanang kagana sa pagpanigarilyo, nawagtang ang iyang kagana sa pagkaibog sa pagpanugal, pero wala mawa dayon kining gitawag kanang pagpanapaw. Kanang tanan kinahanglan mawagtang yun na siya. Wala magpasabot nga giukihan sa Dios ang kinabuhi sa tao nga mingtuo mialagad kaniya nga naay bisyo. Giklaro sa Biblia nga wala ukihi sa Dios.
Mahinungdan nga ang sulat ni Pablo sa mga Kristohanon sa Galacia gitinguha gyud sa maong mensahe nga kinahanglan ang mga Kristohanon mahingpit. Og dili pwede nga moingon tang mahingpit na kung mamatay na. Samtang buhi pa ta, kinahanglan maningkamot ta nga matugad og masinatian nato ang kahingpitan sa atong kagawasan. Sa ato ang kaluwasan, sa atong kabaguhan. Diha sa hingpit nga pagsunod sa mga pulog pagtulunan sa Dios sa balaang kasulatan. Mo'y kinahanglan atong tun-an, atong dawaton og ikinabuhi kay pinaagi niini muhatod ni sa atong kinabuhi nga mahimong panalanginan sa atong buhi nga Dios. Mga igsoon, ang sulat ni Apostol Pablo alang ni sa tanang mga magtotoo. Alang ni nimo, alang nako ug alang natong tanan nga mga magtotoo ni Hesukristo. Ayaw kalimti si Apostol Pablo naghisgot ining duha ka kinaiya. O kining duha ka kinaiya, ang usa makapalangit apan ang usa makalaglag. Dili pwede ang usa ka tawo nga magtotoo sama kanimo maghambin aning duha ka klaseng kinaiya. Dili pwede nga naa kay pagka-espirituhanon nga kinaiya at isim na apoy pagkatawhanon nga kinaiya. Aron ato ang mailhan ang mga tawhanon nga kinaiya ug ang espirituhanong kinaiya, ato ning pamalandungan ug tagaan sa atong panahon aron ato ning masabtan sa atong pakiguban. Versikulo 16 nagingon, kini akong isulti kaninyo, paria ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas nung kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu ug ang mga tinguha sa espiritu supak sa lawas nung kaibog. Nagkasumpaki kining duha busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kon ang espiritu maoy nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayong pakighilawas. Hugaw og hilas nga mga buhat, ingon man ang pagsimbas mga Dios-Dios. Og sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, o uban pang mga butang nga sama niini. Busa, pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Apan ang espiritu naghatag og gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamaminatod-on, pagkamapabsanon o pagkamapinuganon sa kaugalingon. Kini mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Gilangsang na diha sa cross sa mga tao nga iya na ni Kristo Hesus ang mga tawhanong kailibgon og ang mga lawasnong pangandoy. Ang espiritu maoy naghatag kanatong kinabuhi busa parion nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili na kita magmapagarbuhon o magmasukanon o magmasinahon sa usag-usa. Mga igsuon, klaro kayo ang mga mensahe nga gisulat ni Apostol Pablo nga naghisgot sa duha ka klaseng kinaiya. Ang usa makapalangit, ang usa makapaimperno. Ug akong giklaro diri sa ato nga panag-uban nga dili pwede ang usa ka tawo nga nagtuo kang Kristo Hesus maghambin aning duha ka klaseng kinaiya. Dili pwede mga kaigsuonan nga matag Domingo espirituhanon ta, Lunes hangtod sa Sabado yutan-on ta.
kinahanglan ang atong kasing-kasing una-una kanunay mangandoy sa mga espirituhanong butang. Mga espirituhanon nga mga mensahe gikan sa Dios. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ang usa ka tawo nga nagtuo, giila o gidawat ni Apostol Pablo nga naagyapon ang pagkatawhanon. Naagyapon ang kinaiyang tawhanon. Og mismo si Apostol Pablo nakamatikod og nakakitag nakasaksi sa mga tao nga magtotoo. Ibin ikaw, ibin ako, ibin kitang tanan. Makamatikod gyud nga naagyapon ang pagkatawhanon. Buot bang ipasabot nga tugutan gihapon sa Ginoo ang tao nga magpakasala, or musabot ang Ginoo nga ang tao makasala? Mga igsuon, yes, naapa ang pagkatawhanon. Pero sa atong pagtuo ug sa atong pagdawat sa pulong sa Ginoo, ang pagkatawhanon gipalangsang na diha kang Kristo. Dili na nato pwede gamiton, gilangsang na eh. Ug sa uban nga mga diskusyon ni Apostol Pablo, gihukas na. Dili na pwede natong iparada. Dili na pwede natong ipakita diha sa atong pamilya, diha sa ato ang isig katao, labi na diha sa atong simbahan. Kay gihukas naman ang daang pagkatao, ang tawhanong kinaiya, dili na nato gamiton pa. Dili na nato pwedeng isuot pagbalik ang tawhanon nga kinaiya nga ato nang gipalangsang ug ato nang gihubog gihukas, kay kita nangalagad naman sa Dios. Kanus aman ni mahitabo? Ang pangutana, kanus aman mahitabo sa dihang magdesisyon ta? Ang problema mao ni daghang mga tao nga midesisyon pero dunay pagduha-duha. Hinumduman nato mga kaigsuonan sa matag karon og unya, sa dihang mo desisyon tas usa ka butang, kinahanglan ang tabang sa Dios. Kinahanglan ang pagpaduol kanunay sa Dios. Ikaw ug ako mi desisyon ta nga mangalagad o musunod sa Ginoo. Ating desisyon na. Dili tungod sa ato ang pamilya, kundi sa ato ang pagtuo nga dunay langit nga giandam ang Dios alang sa matag usa. Nganong moingon kong pinaka-importante sa ato karong masabtan diha sa mga pulong niining duha ka klaseng kinaiya ang desisyon. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, miingon siya nga kini ang akong isulti kaninyo. Versikulo 16. Paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi ug ayaw tumani ang tinguha sa lawas ng kaibog. Diha giklaro mga kaigsuonan, bisan si Apostol Pablo nakabantay siya, nakakita siya, nasayod siya nga dili siya makabuot sa tao nga musunod ni Jesus. Ako ray makabuot sa akong kaugalingon, dili akong asawa, dili ang ako ang mga anak, dili akong ginikanan, dili ang akong mga igsuon. Ako ray magbuot. Unsay buot ipasabot? Kung ako bang paharion ang espiritu or ako bang paharion ang tawhanon. But ipasabot mga kaigsuonan sa imong kinabuhi nga imong gidaladala karon. Sa atong kinabuhi nga atong gidaladala karon, dili dapat nato ipasumangil ni bisan kinsa. Nganong malaglag ang tao? For example, nganong magkasakit ka, nganong magkalisod ka, nganong malaglag ka, ayaw gayod ipasumangil ni bisan kinsa. Kay di na dawaton sa Dios. Kay ngano man, ako'y nagdaladala ni akong lawas. Ako'y nagdaladala og nagamit sa akong kalag. Ako'y nagdaladala og may desisyon sa akong espiritu.
bisan sa imong kinabuhi, dili ka kapanumangil sa imong pastor, sa imong mga magwawali, o bisan kinsa pa ng paria, dili ka kapanumangil. Kay nga naman, ikaw ang nagdaladala sa imong kinabuhi. Gidala ba na og laing tao ang imong kinabuhi? Bisag ba bilanggoon ang imong lawas? Hinumdumi ang imong kasing-kasing, dili na mabilanggo. Problema lang, kung gawas nun ang imong lawas, apan ikaw mismo ang nagpabilanggo sa imong kasing-kasing. Ang uban, gipabilanggo nila ang ilang kasing-kasing sa gugmang katag, sa gugmang mudala nila sa kalaglagan. Munang na ay mga tao nga sa ilang una-una way kagawasan, pero bisan ipanumangil pa nila, bisan kinsa sa tubangan sa Dios, di na dawaton. Dili na dawaton. Kanang imong kinabuhi, kining akong kinabuhi, walay bisan kinsa nga ikapas kanang pasanginlan ako. Nganuman, ako'y nagdaladala ani. Ikaw say nagdaladala anang imong kinabuhi. Kabantay mo, sa dihang nakasala si iba, ang iyang gipasumanginlan ang iyaha ang bitin, gidawat bas Ginoo? Giluwas ba si iba sa iyang nabuhat tungod kay dili siya mo hinungdan nga nung nakasala siya? Mauman to iyang saysay sa dihang may atubang siya sa Dios. Tungod man gyud atong bitin nakasala, ningkaon ko. Aniya mingduol ang Dios sa lalaki nga si Adan. Nganong ningkaon masad ka? Tungod sa babaeng imong gihatag? Mga igsuon, wala dawata sa Dios ang pagpanumangil ni iba o ang pagpasangil ni Adan ngadto kang iba. Unsay mensahe sa Dios sa panahon nga magpakasala si Adan o si iba, mamatay, miabot dayon ang kamatayon. Maunang naay kamatayon ang tao, ug doon na pa'y mga kalisod nga gidugang ang Dios. Sa dihang manganak ang babae, bation niya ang grabing kasakit. Ang lalaki sad, kinahanglan magpatulo, magbudlay, isa pa siya makakaon, alang sa iyang kaugalingon ug sa iyang pamilya. Mga igsuon, ang tao ba kini atong kinabuhi, pananglitan, malaglag, dili ta kapanumangil ni bisan kinsa. Kay nganuman, gisaysaya na ta, nasayod na tas kamatuoran, gabasa na tag Biblia, nakadungog na tas minsay sa Dios. Si Apostol Pablo miingon, nagdasig siya sa mga magtotoo sa Galacia, kini ang ako ang isulti ka ninyo, paria ang espiritu sa inyong kinabuhi, ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas ng kaibog supak sa mga tinguha sa espiritu, og ang mga tinguha sa espiritu supak sa lawas ng kaibog, nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga kung naabitaw kining duha ka klaseng kinaiya, naabitaw ni sa atong kaugalingon, ang may tabo ni ini, naa po ning duha ka klaseng tinguha. Tinguha sa espiritu, hanong butang, tinguha sa yutanong butang or sa lawas nong bahin.
Sa diha nga ang tao mga kaigsuonan, mudawat kang Kristo, inumdumi naara nato ang gitawag kagawasan. Freedom. Maunay wala kuhaa sa Dios. Kanang freedom sa pagpili, freedom sa pagdesisyon. Naara gyud na nato. Maubitaw ng dili ta ka panumangil sa Dios. Kay nga naman, unsay atong buhaton, litokon, himuon, dili na tungod di bisan kinsa, tungod ragyo na nato. Nganong wala ka mabago? Nganong wala mabago ang tao? Dili ta kaingon tungod nas Ginoo. Ang problema, doon ay mga tao nga moingon nga ang Ginoo ray mo bago. Insakto na siya kung ang atong kinabuhi ipabag-os Ginoo. Kung dili ipabag-os Ginoo, baguhon ba di gyapon sa Ginoo? Mangutana ko mga kaigsuonan, kung ang usa ka tawo giwalihan apan dili gyud siya modawat sa Ginoo, dili gyud niya ipabag-os sa Ginoo ang iyang kinabuhi, mabag-o ba ang iyang kinabuhi? Dili. Ang kabaguhan mga kigsuonan, magsugod yun na sa desisyon sa atong kaugalingon. Ako sa ning ipasod mga kaigsuonan, pasudlan usa nako nig awit mga igsuon, kay dunay nagpatudlo nako, dunay nagpagiyan nako na bisita gi ka syudad. Niya kinahanglan siyang magpatudlo mga minutes lang. Aniya kinahanglan man kay mo biyahe naman sila, pero mo balik lagyapon ko para ato ning ipadayon kining atong programa. This is the discussion. Pwede ka mga pangutana, pwede sad kong mga utana nimo, ug unsa may inyong mga pangutana, ato nang tagaag pagtagad sa atong panag-uban diri sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Awit makalangit ning dapit. Ako ning natagaan og pagtagad ning dapit. Kasing-kasing na
Okay, dalaygon ang Dios mga kaigsonan nga paday nag-uban. Salamat kayo sa inyong paghulat. Salamat kayo sa Ginoo sa inyo nga pag-share pod sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dinhi giklaro mga kaigsonan kung maghari sa kinabuhi sa tao ang tawhanon nga kinaiya, naagyapon ang kaguliyang, naagyapon ang kagubot, naagyapon ang kanang dili pagsinabtanay. Gipisa-pisa o gihagpat-hagpat pag-ayo ni Apostol Pablo kung unsa ang mga tawhanong kinaiya. Aron makalikay ta ni ana. Aron dili na nato nagamiton ato na nang biyaan, kaya ato nang gihukas ug ato nang gipalangsang uban kang Kristo sa dihang bidesisyon ta ug nagpabautismo ta sa ngalan sa atong Dios nga gilagaran. Dili na tutugutan nga ang tawhanon nga kinaiya ato pang makit-an sa atong kaugalingon. Kasagaran mga kaigsonan ang challenge sa kinabuhi sa magtotoo kanang naay mga pagsulay. Nya atong hinumduman ang pagsulay dili lang sa usa ka higayon, kun dili matag karon og unya. Og ang pagsulay dili kanang magbalik-balik kumbaga. Do na po'y magbalik-balik, pero kana bitang giingon ni Apostol Pablo, pagsulay sa tanang pamaagi. Tanang matang o tanang klase nga mga pagsulay. Dunay mga pagsulay nga dili nimo mamatikdan. Dunay mga pagsulay nga wala nimo mapanghandami. Kanang ma-surprise ka. Dunay mga kalit nga mga pagsulay, mga tentasyon, mga trials. Dunay mga dagko ug dunay mga gagmay nga mga pagsulay. Dunay mga pagsulay nga dili na to kaya. Kung walay mga magtatambag, kung walay mga mensahero, dunay mga pagsulay mga kaigsonan nga nagkinahanglan ka sa imong pamilya. Sama sa mga balatian, sama sa mga panginahanglanon. Mahinungdan nga ang kinabuhing Kristohanon na ang panagiusa. Og mabatunan lamang ang panagiusa kung ang matag-usa wala na mo gamit sa tawhanong kinaya. Ikaw og ako kinahanglan dili na gyud mo gamit sa tawhanong kinaya. Og ato ning itudlo sa atong pamilya aron sa atong matag Pinoy-anan magkahiusa og kita sa Dios tabangan. Gipisa-pisa ni Apostol Pablo mga kaigsuonan kining tawhanon nga kinaiya. Ingon sa versikulo 19, sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Og matud pa ni Apostol Pablo sa unahan, ang magbuhat ni ini, ang magbaton ni ini, ang mugamit ni ini, ang magsulob ni ini, di gyud makasulod sa gingharian sa Dios. Bisan pa kung magwawali baka, bisan kung maghimo kag mga milagro sa ngalan ni Jesus, bisan pag kapila pa ka, mahimong alagad sa Dios, kapila ka maordinahe. Naordinahan ka sa pagka-elder, naordinahan ka sa pagka-pastor, naordinahan ka sa pagka-bishop, naordinahan ka sa pagka-reverend, naordinahan ba ka sa pagka kanang usapay taas doktor of theology, or naordinahan ka sa pagka-pare, bisan kapila pa ka maordinahe kon makit-an gyapon nimo sa imong kinabuhi kining tawhanong kinaiya. Ang Biblia nagpasidaan na daan, dili gyud ta makasulod sa gingharian sa Dios. Kay giklaro na sa Dios diha sa Biblia kung kinsay makasulod didto. Walay bisan kinsang hugaw nga pasudlon sa bagong langit o bagong yuta. Sa Gipadayag kapitulo 21 bersikulo 27, walay bisan kinsa nga hugaw
Mao bitaw ng ang atong ngalan na hisulat sa libro sa kinabuhi, kinahanglan mudaog ta kanunay. Matag adlaw, matag gabi, kinahanglan magmadaugon ta nga dili og dili na gyud ta padala sa mga lingla og limbong sa tawhanong kinaya. Ikaw ug ako mo desisyon gyud ta nga ato ning pugngan, ato ning sirad-an, ato ning putlon. Mao nang giingon ni Apostol Pablo diha sa Hebreo, mga kaigsuonan, kay gilibutan kita ning dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang mga nagbabag kanato, ang tanang sala nga naghawid pag-ayo. Isalikway og daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Og itutok nato ang atong mga mata diha kang Kristo, dili sa mga butang, dili sa atong isigataw, labinas diha sa imong simbahan. Timan nini ha, klaro tinaw nga pagkasulti ni Apostol Pablo, wala talibuga, wala talisura sa pagpasabot or pagsabot ni ining Biblia nga ato karong patalinghugan. Timan ini, bisan kapila pa ka mahimong leader sa simbahan, kung makit-an nimo ni or makit-an sa Dios ang tawhanon nga kinaiya, dili og dili gyud ka makasulod sa gingarian sa langit. Una, sa lawayong pakigilawas. Daghang mga Kristiyano nagpuyo-puyo Dako kay nagproblema. Daghan kaayong mga Kristiyanong nagkabit-kabit. Usa ba ka? Mga igsuon, sa lawayong pakigilawas, kanang makigilawas ka sa babae nga dili nimo asawa, kanang magpakihilawas ka sa lalaking dili nimo bana, sa lawayong pakigilawas na. Usa na ka sala nga makapasira sa pultahan sa langit, apan makapaabli sa pultahan sa imperno. Mahinungdan, seryoso ko nga naghatod niini sa tanang mga tao nga nangandoy nga makasulod og langit. Apil na ko ani nga kon sigurado ta nga makasulod sa gingarian sa langit, dapat kita mismo makakita nga wala na tay sa lawayong pakigilawas. Kinahanglan katong nagpuyo, minyo og nahiusa sa Dios, nahiusa atubangan sa Dios. Mga simbahan, mga pastor, mga leaders, bisan unsa nga mga simbahan, mapapare. Naminaw ko suwali sa mga pare, mga kaigsunan, ako maminaw magikog mga wali sa mga pare. Dili pareho sila gwinalihan. Na ay pare nga muwali nga okay ra ang pag-inom, basta kay dili ra maghubog. Naapoy mga muwali nga okay ra ng bisyo, basta kay dili ra makapaguba sa pamilya. Pero dunay mga pare nga nagwali nga bisag pila pa ka katuig diha nga nagserbisyo sa simbahan, kung naa kay sala nga gigunitan, sirado ang pultahan sa aging harian sa man. Hay may sakto katong pare nga muyon-uyon ragbisyo, or katong pare mga kaigsuonan nga wa gyud mutugot nga dunay sa mga igsuon. Damor kitang dapat istrikto sa mga pastor. Bisag dili mo pastor, katungdanan nimo ang pag-eksamin sa imong kaugalingon. Katungdanan nato ang pag-eksamin sa matag simbahan, kay dili tanang simbahan mapakatoliko, mapaprotestante, maborn again, dili tanan nga nagdumala pareho og teaching. Kay uban dili pareho tanan nga langit mo'y sentro. Kumusta naman ang teaching sa inyong simbahan? Kumusta naman ang teaching diha sa inyong
panagtigom. Dunay mga simbahan, mga kaigsuonan nga ang nagpuyo-puyo, ang kanang nanapaw, gipadala ra sa simbahan. Katong dunay mga bisyo, gipawali lang. Inana ba ang inyong simbahan? Unsaon man pagkakaton sa mga tao nga gustong makasulod sa bagong langit. Giklaro din mga kaigsuonan nga ang salawayong pakigilawas, salawayon gani kanang dili kanang wala maalain sa mensahe sa Dios. Hugaw ug hilas nga mga buhat. Unsa may hugaw nga mga hilas nga mga buhat? Ikaw ug ako. Siguro dili nata inosente anang mga pulunga. Hugaw nga mga buhat kanang pagpanglimbong, hugaw na siya. Pagpanikas, pagpanlupig, hugaw na siya nga buhat. Hilas kanang taas kaig mga sinultihan. Hilas kayo. Taas kaig mga pinulungan. Kini makit-an na sa imuhang mga kaigsuonan, sa imong pamilya. Doon na kay mga igsuon nga wa na'y respeto. Tungod kay dili pareho og grupo. Hilas na ay mga tao biya nga tungod sa ilang grupo nahimong hilas. Kasagaran katong mga taong nailalom sa balaod, kay mao man ay kasagarang manghukom kanang mga taong nailalom sa balaod. Kumusta man ang inyong simbahan, nailalom na sa balaod or nailalom na sa grasya? Ang tao nga ang simbahan nga inalalom na ulipon sa balaod, sige ra nagpanghukom sa uban. Kanunay ra nang nilang ikumpara ang ilang simbahan sa ubang mga simbahan. Pero ang batasan, wa gyapon mausap. Naagyapon ning hilas og hugaw nga mga buhat. Ingon man ang pagsimbag Dios-Dios. Kanang pagsimbag Dios-Dios, dili lang kanang pagsimbag mga rebulto. Mga buluhaton gani nato nga gipiyal sa Ginoo nga atong nasugdan, unya dili nato mabuhat tungod kay duna tay gipangandoy sa kalibutan. Ang kalibutan maunay nahimong Dios-Dios. For example, nangalagad kas Ginoo, niundang ka tungod kay duna kay mga pangandoy sa mga butang sa kalibutan. Katong mga butang matoy imuhang Dios-Dios. Ug ang pagpamarang kanang paghatod og mga tabi nga makadaot sa imuhang igsuon, makadaot sa imuhang isig ka magtotoo, makadaot sa imong pastor. Dili lang nang pagpamarang mga kaigsuonan nga moadto kas Binisaya dayong ipainaw nimo, dayong mubayad ka arong pabarang nimo. Dili lang kay kanara, kanang pagdaot sa imong isig ka tao, kanang pagguba, kanang imong giguba ang imong isig ka tao, imong giguba ang iyahang pagkatao, ang iyahang pagkaalagad, imong gidaot siya sa mga tao. Kung naataana ayaw pagtuo, makasulod kag gingarian sa Ginoo. Kay ang gipakita sa Biblia, walay bisan kinsang hugaw nga makasulod sa bagong langit o bagong yuta. Maubitang mo desisyon ta kanunay. Ingon man ang pagsimbag Dios-Dios, pagpamarang makita usab kinis pagdinom tanay, kanang naay bikil, kanang dili pa utang. Kana bitang kasagaran kining pagdinom tanay, usa sa mga ilhanan nga naa kay kanang kinaiyang madinumtanon, kanang kusog kaayo kang motipig og sayop.
Kung usa ka kaklaseng Kristohanon, kusog kayo kang mutipig og sayop sa imong isig katao. Imo kanunay hinumduman ang sayop niya. Usa na ka sign ilhanan nga naa kay kinaiyang madinumtanon. Kung ikaw nga bana, kanunay kang maghinumdum sa sayop sa imong asawa bisag imo na siyang gipasaylo, na mo'y maayong relasyon, apan imong gitigom ang ihang bati nga mga kagahapon, ikaw nga asawa mausab gyapon, maunay ilhanan nga naa kay pagkamadinumtanon. Unya mo resulta nas kana bitawng pagduda. Unya kana rabang naay pagdumot kabalo ba mo unsa? Kanang tao nga imong gidumtan, masuko ka kun kana siya mapanalanginan. Musamot kag kabati kung samot siyang gamiton sa Dios. Sultihan ti ka mga kaigsuonan. Mahimo kang alaot kung naghambin kas pagkamadinumtanon. Kay nganuman, masuko ka kung ang tao nga imong gidumtan panalanginan. O na mga igsoon, dili nato batasanon ang pagdumot. Sa unsang paagi, Pastor Gideon, ayaw batasana ang pagtibig og mga bati nga mga nahimo sa imong isig katao o sa imong igsuon, labi na sa imong pamilya. Kung kusog kay ka mo tipig og bati, kanang hinumduman nimo tong mga sayop, ikaw ray maalkanse, ikaw ray maalaot. Kay nganuman, di pa ka malipayon, dili pa ka malinahon, mura ka gihikawan sa tanan ba? Ako mga pagdasig, ayaw pagtipig og sayop, ayaw pagtipig og bati. Katong mga sayop nga nahimo sa imong sikataw, kalimtito sa dihang imo na siyang gipasaylo, sa dihang imo na siyang gidawat. Ayaw na to hinumdumi. Kalimti na. Hinumdumi ang mga butang nga gibuhat niyang maayo sa imong kinabuhi. Kanang pagkabingkil-bingkil, mga lilis-lalis, usa sa mga hinungdan nga nung naay pagkalislalis kanang dili madinawaton. Ang taong dili madinawaton, dili pasulti, dili patambag, murag always perfecto. O niya naadayon ang pagkabingkil-bingkil. Ang tao nga dili madinawaton, dili na pasulti oy. Ang tao nga dili madinawaton, garboso siya nga klase nga tao. Mao bitaw ng kabantay mo kanang timan ini ha. Ang tao nga dili madinawaton, dili na malipay nga magbasag Biblia. Usa sa mga ilhanan nga usa sa mga ilhanan nga duna kay kinaiya nga dili madinawaton kanang kapoy nimo ang pagbasag Biblia. Ngano man Pastor Gideon, kay ang Biblia puno sa mga pagbadlo, puno sa mga pagsaway, ug puno ug mga pagtulunan aron ikaw ug ako mahimong andam og sangkap sa pagbuhat og pagkinabuhing matarong atubangan sa Dios. Kung dili ta madinawaton, kay mao man gyunay mensahe sa Dios, mao man gyunay mensahe sa Biblia, ikorekta o niya di man ta madinawaton, mao nang dili ka excited mo basag Biblia. Usanas mga ilhanan, unsa may buhaton, isurrender na ni Lord. Lord, kuha kining walay kagana sa pagbasag Biblia. Kung wala kay kadasig kagana, wala kay kadasig bitaw sa pagbasag Biblia, uy naay problemang nagpahipi nimo. Pastor, paghukom na? No, dili na paghukom. Ako kailan nimo eh. Ang pulong paghukom, nagsulti kog ngalan nga akong gihukman. Wa ko kailan ninyo.
Wa ko'y ngalan nga gisgutan. Ang akong gipasabot mao ni, kung kita mga igsuon naghangpin aning mga butanga, dili gyapon ta malangit. Pagkabilkil-bingkil kining kasina, kanang kasina mga kaigsunan dili gustong malabuan. Kung doon na gani kay kinaiya, doon na gani tay kinaiya nga dili gustong malabuan na kay kasinay. Kapungot, kahakog. Kanang kahakog mga kaigsunan, ingon si Apostol Pablo, usa na kaklase sa pagsimbag Dios-Dios. Ang kahakog, kanang kadalo, katihik. Bisag naay kahatag, dili mo hatag. Bisag naay iya sa Ginoo, dili gyud na ihatag. Naay mga alagad nga kusog kaay mo hiskot oy kanapulo, pero wala ito'y hatag-hatag kanapulo. Resulta, kalisod ra gyapon. Kabantay mo mga alagad nga naas kalisod. Tugod man na kay wala mo hatag-hatag ikapulo. Ako gyud nang experience. Yes, experience na nako. Og dili lang sa akong kinabuhi kundi sa among pamilya. Dili lang sa among pamilya kundi sa mga tao nga nagtestimony. Nga kaniadto perting lisura, apan sa diha nga misunod sila sa pamaagis Biblia, gipanalanginan sila sa Dios. Kung ikaw karon naakas kalisod, susiha daw unsay kulang. Kung ikaw karon naakas grabing kalisod, unya Kristohanon maggawagwali, unya moingon ang Ginoo matinud-anon. Ang problema, kinsa may makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios? Siya ba nga nagwali? Dili na mo'y basihanan. Tungod kay nagwali siya, ipabati sa Ginoo ang pagkamatinud-anon sa Dios. Dili tanang mga magwawali makasinati sa pagkamatinud-anon sa Dios. Ngano man Pastor Gideon, kay dili tanang magwawali ang giwali gikinabuhi. Kanang pulong pagkamatinud-anon. Mga igsuon, sa mga pastor, may gabiis ta ng mga pastor, kumusta mo mga pastor? Sultihan ko kamo. Apil ang akong kaugalingon. Kung dili ta mo sunod sa mensahe sa Dios, kitaray mo sakripisyo sa atong gibuhat. Kitaray mo sakripisyo anay. Nganong doon ay mga pastor nga gipanalanginan? Tungod kay matinud-anon sila sa pamaagi sa Dios. Og ato nang pangayoon ideklarar nga apil ta, usa ta. Si David niingon siya sa Salmo 18:25, O Ginoo matinud-anon kani adtong matinud-anon kanimo, ug maayo kani adtong mga hingpit. Ingon dinhi pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog. Unya og uban pang mga butang nga sama niini. Sa to pa, duna pay mga butang nga wa pagani mapisa-pisa ni Apostol Pablo. Duna pay mga bisyo nga wala hisguti dinhi. Makadaot gani sa imuhang lawas, makapausab sa imong kinaiya. Ingon si Apostol Pablo, di gyud ka makasulod sa gingharian sa Ginoo. Mao bitaw nang ang tao nga maghambin og bisyo, dili gyud na malipayon. Labi na kung dunay mga problema. Dili man gani malipayon mga kaigsuonan og walay mga problema. Samot na nang naay mga problema. Munang ang yawa maka higayon.
Kay ang tao nga dili malipayon, makita man na siyawa. Nya tanyag-tanyagang day na sa yawa, mao bitaw nang gidasig ta, gitudloan ta, gigiyahan ta nga sa tanang panahon dapat kita magmalipayon. Muna niingon si Apostol Pablo sa ubang libro, pagkalipay kamo diha sa Ginoo, usbon ko pagkalipay kamo. Kanang moingon tang pagkalipay mga kaigsunan, dapat 100% madinawaton ta. Dili man gud nato maangkon ang pagkamadinawaton ko, pagkamalipayon kung di ta madinawaton. Sako na nga gipasabot, simple kaayo nga pagpasabot. Kung dili ta mo dawat sa atong hitsura, di gyud ka magmalipayon. Labi na kon ang imong hitsura itandi sa ubang mga hitsura, na di gyud ka malipayon. Kaya nga naman di man kakadawat. Dawatan na lang gud ng imong hitsura. Dawatan na lang na o niya hinahinay kang malipayon, makontinto. Dili kay maura na imong kabisihan, dili ka kasimba kay wala mahuman og make up ang imong naong, wala mahuman og kiyas ang imong kilay. Dili man na mo'y tan-awon sa Dios. Ang tawray mo lantaw ana. Kay ang tao ang tan-awon sa Dios ang ato manghuna-una ug ang atong kasing-kasing. Jeremias 17:10. Dinhigi klaro mga kaigsuonan ang kinaiya nga makapalangit sa tao. Kay nindot na kaayo. Mao ni atong paningkamutan kining kinaiya nga makapalangit, dili nang makapa-imperno ha. Kanang kinaiya nga makapalangit. Unya kita rabe ga desisyon sa atong kaugalingon. Mao ni ato ang paningkamutan. Sa tanang panahon adlaw ug gabi, naatay gugma. Una, doon natay gugma sa Dios. Kanang pulo nga dunay gugma ta sa Dios, doon natay tinguha sa pagsunod, sa pagsugot sa mensahe sa Dios. Kung doon natay tinguha sa pagsunod o pagsunod sa mga mensahe sa Dios, dapat magtuon ta. Kay naa di tao nga nagtinguha sa pagsunod nga wa ganito untog Biblia. Ikaw ra po'y gailad ana, kita ra po'y gailad ana sa tong kaugalingon kung moingon ta nga naamang ko'y tinuha sa pagsunod o niya wa daytoy tuntog Biblia. Ang taong na dunay tinguha sa pagsunod, tinuod nga dunay kadasig sa pagbasag Biblia. Dili na to ilado na tong kaugalingon. Kung da na kay tinguha sa pagsunod sa Dios, ilhan na nga nahigugma ta sa Dios. Juan 14:15. Juan 14:15 or 15:14 ba na? Ako rang tan-awon ha. Juan 14:15. Basig na baliktad ni. Basig 15:14. Juan 14:15. Nag-ingon, sakto. Kon nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga suko. Amen. Ato nang paningkamutan. Ato nang tinguhaon paningkamutan nato nga masabdan nato ang sugo sa Dios. Atong dawaton ang sugo sa Dios. Dawaton nato kay maumanay mga ilhanan nga nahigugmata niya. Ang espiritu mga kaigsuonan, una naghatag og gugma. Mao ni makapalangit. Mao ni makapadala nato sa gingharian sa Dios. Doon natay gugma. Higugmao nato ang Dios sa tibok natong kalag, sa tibok natong hunahuna, sa tibok kusog, sa tibuok natong kasing-kasing. Kanang pagbati, tanan, higugmao nato ang Dios. Ikaduha, higugmao nato ang atong isig katawo sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Buti pasabot, unaha pag-atiman ang imong kaugalingon, isa kamo atiman sa uban. Doon na may mga magwawaligod mga kaigsunan nga dili mao ang pagsabot. Bahalag ang iyang pamilya walay tarong kaon basta kay makapakaon sa laing pamilya. Kanang inana nga kinabuhi mga kaigsunan, balintong kay nagsinabtan. Kanang wa gyud ma-align sa Biblia ba? Kay ang tinuod nga na-align sa Biblia mga kaigsunan na atiman ang pamilya.
Makakita mo pastor nga ang pamilya gipasagdan unya maayo kaayong mo walis uban. Wala na makasabot sa tinuod nga mensahe sa Biblia. Gani ang takos og angayan nga mahimong magdumalag simbahan o magtudlo sa uban na atiman gyud ang pamilya. Usas mga requirements pamilya pero daghan kay magmawali. Ang pamilya wala atiman na. Kusog kaay mo atiman og simbahan pero ang pamilya gipasagdan ra. Mao ba na inyong pastor? Mao ba na inyong mga magwawali? Matakdan mo ana. Luoy rasad kay ninyong pamilya. Higugmaa ang imong isigataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. O saon nimo paghigugma ang imong kaugalingon, ang imong isigataw kung wala nimo higugma ang imong kaugalingon? Kung moingon tang higugma na imo ang imong isigataw, pasagdan ra nimo ang imong kaugalingon, ang imong pamilya. Hipokrito kay na ang tao. Hipokrito, mga tigpakoring nun. Ingon sa dinhi kalipay. Mga tanak ko. Naabatay kalipay? Kanus ama nato mabatunan ang kalipay? Kung maghari ang balang espiritu. Kanus aman siya mohari? Kung ato siyang paharion. Ato siyang pilion. Unang matagkaron og unya labi na inigdayong mata, inigmata. Desisyon dayon ka. Ayaw gyud kalimti ang pagampo, Lord, akong itugyan na usab ang akong kinabuhi. Dumalaha kini sa imo mga pulong. Pagkanindot ta paminaon. Kana bitang willing ka nga mo submitar sa mensahe sa Dios. Inigbangon gyud nimo bahala og kanang nalit ka. Tugyan gyud dayon sa Ginoo ang imong kinabuhi, Lord, ni ako nagpasalamat. Salamat Ginoo sa tanan adlaw nga imong gidugang sa akong kinabuhi. Karon ako nasam nga isalig itugyan ang akong kinabuhi kani mo gunitin na sab ni. Ikaw na po'y magdumala niini. Hari ko sa imong mga pulong. Amen. Ana lang. Pero ayaw po na mo'y batasana, dili na lang po nimo daygon pasalamatan kantahan ang Dios. Tagay pug panahon nga awitan nimo siya. Dili kay mo awit ra pug ka ana sa simbahan. Kanang ikaw ra usa, diwadigyon ka makaawit. Nindot kaayo sultihan ta mo kanang ikaw makaawit kas Ginoo kanang ikaw ra. Sultihan ti ka mga kaigsuonan. Lahi ang imong bation. Mapuno kas kalipay, mapuno kas kalinaw. Sulay ra gud na ninyo. Kanang awitan nimo ang Ginoo kanang ikaw ra. Nga wa kay laing gyud una kun dili siya. Suway. Mga igsoon o kahabatasana. Na kay kalipay, kalinaw. O niya, usa sa mga requirements aron na atay kalipay, kalinaw mga kigsunan. Atong kasing-kasing dapat matudluan sa Dios. Kay kung dili gani matudluan sa Dios atong kasing-kasing, mo resulta gyapon ni kagubot. Kay ang mensahe og pagtulunan pamaagi sa Dios, mauray pamaaging perpekto hingpit nga muhatod kanatos kinabuhing malipayon. Maubitaw na si David diha sa Salmo 16 versikulo 11 nga miingon siya, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag nakog kalipay og nagdala kanakog katagbawan hangtod sa kanturan. Unsay pinakaki diha? Kanang pinakayawi kasing-kasing nga matudluan. Mubasa ngini kag Biblia, dapat ang atong kasing-kasing preparado nga motuog mudawat sa mensahe sa Dios. Na kay kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamaminatud-on, pagkamapabsanon, pagkamapinuganon sa kaugalingon. Ingon dayon siya, versikulo 24, gilangsang na diha sa cross sa mga tao nga iya na ni Kristo Hesus ang mga tawhanon nga kailibgon og mga lawas nung pangandoy. Gilangsang na
Pero naa nato ang desisyon, ha? Naa nato ang desisyon. Ang Espiritu may naghatag ka nato kinabuhi busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. Kinahanglan dili kita magmapagarbuhon og magmasuk-anon, magmasinahon sa uban. Okay. Kini siya naghari na nato ang Holy Spirit. Pero bantayan nato ni nga dili gyud ta magmapagarbuhon. Kay daghan nga mga naghari ang giharian sa Holy Spirit, mga kaigsunan, wala na sila kabantay na diay sila sa pagkamapagarbuhon. Mo resulta sa pagkamasuk-anon, pagkamasinahon sa husag-usa. Mo nang dunay mga taong di napalupig. Di napalupig. Kanang murag hari na. Magbuot na sa pastor. Kanang mga tao nga di palupig, inani ang mga sinultianay. Ang akong gusto, mauni ang akong gusto. Kung makadungog kag mga tao nga sama ani anag mga tunada, mga tao ng mga hambugiro, mga tao na nga mapagarbuhon, mga tao na nga masinahon, ug dili ang Holy Spirit ang naghari, kundili ang tawhanon nga kinaya. Diba? Daghang kay mga tao nga mo suggest nga, mao ni akong gusto pastor, mao ni akong gusto sis. Nga maunta ni dapat nato, maunta ni dapat buhaton na tatay devotion. Ay pasangil pa devotion. No? Mga igsoon, magbantay ta. Pastor o Gideon, unsa man di ay angay buhaton or litokon, maunay gusto sa Dios. Kung maingon kay tang maunay gusto sa Dios, tanaw na to ang Biblia. Basig ka tumo-tumo ra sa ta. Ha? Tanaw na to ang Biblia. Maayong gabi ni Jelma Obas, masunod ta ni Kristo bisan gyud tanang buhat nga wala sa musunod ta ni Kristo biyaan gyud ang tanang buhat nga wala kay muti sa Dios. Amen, no? Si Juliet Valenzuela, amen, naa nato ang pagpili para sa atong kaugalingon kung musunod ta sa pulong sa Dios or musunod sa teaching sa tao, naa jud na sa tao, desisyon never jud ikapasamangil nebisan kinsa. Tinuod na oy. Ayaw gyud pasanginlin ng imuhang asawa bana or imuhang pamilya. Ikaw gadala-dala ng imong kinabuhi, wala ka hikti. Wala beta hikti, hiktan day ka. Bisan gani ang mga tao sa unang panahon nga gipang priso, gipang hiktan, pero ang ilang kasing-kasing gawas noon. Gawas noon. Si Merlinda Samyaw Rilabo, salamat kaayo kay nakaapas ko sa imuhang wali. Pulong sa Ginoo, Ginoong Hesus, gimingaw jud ko sa mensahe nimo pastor. Karon pa ko nagbalik. Matud pa sa atong igsuon, karon pa kuno siya nagbalik. Isa katong kompos nimo nga si tatay ug si nanay nga gibag-o na. Pastor, kumusta ang tanan? Tigpaminaw, God bless natong tanan. Kompos nga si nanay ug si tatay nga gibag-o na. Si Joel Corisma, salamat sa Ginoo makakita na pod ko sa live watching from Gango, Osami City. Naara jud sa atoa ang desisyon atong kaugalingon pastor kung mosunod ta sa pagtulon ani Kristo o sa tao nga nagsunod, kita wala tay kaluwasan. Mao gyud. At kaluwasan kung tao ato ang sundon. Mo nang mubasa kitag Biblia gikan ni Sister Gingging Sipron. Ako ang ipadungog ipabati ang awit mga kaigsunan nga si tatay si nanay nga nabag-o na. Ako ni nga koan. Ako ni padungog si tatay, si nanay nga born again man siguro to. Ako rin nga pangitaon diri ha. Kay morag mauna ni.
kay sinanay bag-o pas pagtuo. Apan kinabuhi waliran na bako. Si tatay tikampo, si nanay mukata, silang mga anak na bisis Biblia. Sila ang karnero nga giuhaw. Manakulong sa Dios maoy makatagbaw. Dasig sa pagsimba, naghiusasab sila, bisan sa pagsulay sila minglahutay. O pastor, walihi sa Biblia gyud tudloi pa aron maligon pa. Sa Kristohanon nakakaon na. Pastor, kami mo puyo sa krusada, mga pagsimba. Natay krusada, pero nga Marso natay krusada. Ato nagi advance pangandam yun para daghan ang mabuhat nato na ng mga tagna. Nanong inyo kong hangyoon, ka-excited bagyo tanawon. Sa kaluwasan kita mag-uban, ang kalangitan atong padulngan. Gikan ni Maribek Ibanias, matod pa diri ato ang tagaan og pagtagad, no? Tinuod jud pastor samot na wala pa nakabalo sa pulong sa Ginoo, kay ana jud ko sa una. Arang-arang na lang karon. Apagi arang-arang. Matod pa kay adjust na. Oy, salamat sa Ginoo. Praise God na anak ko'y nahibalan bisan gamay pa lang. Amen, no? Salamat kaayo. Si Girly Salvia Pigalan, mo reply na lang ko pastor kay na late ko. Nag-reply man gud ko sa imuhang video, wala pa ko mahuman og lantaw sa imong wali. Ganina buntag pa sa simba ninyo ako sitwasyon og lantaw, mo reply na lang ko. Mahuman lantaw imuhang video. Sige, salamat kaayo. Si Musundin Felix Mabanggit, ayong gabi pastor, hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Salamat sa Dios, nakakita nako sa kadugay sa panahon na hapit na isa ka buwan kay magbuwan nako dire sa akong amo. Mao ba ang pingan mo sa Ginoo diha. Salamat sa Dios, nakakita nako og nakadungog sa Word of God. Hallelujah. Jesus, salamat pastor sa pagkamaayo sa Ginoo. Si Jovelyn Felix ni, ay kumusta day mo? Wala ko ka murag wa na gyud ko ka kabasa gyud tinuora sa imuhang Felix. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan pastor. Salamat sa Dios na asya maayo. Si Chingay Pontilas, salamat sa Ginoo bisan usahay makalimot ko ako jud hangyo o kira ako ang kaminyoon. Ako bibi sulod sa tiyan mag 5 months na ako ang pamilya. Kadugo safety uban. Kay salamat kaayo. Unya ingon diri tinuod jud na pastor. Gikan ni Rachel Gingking Sipron, tinuod na pastor, awitan kanunay ang Ginoo, mawala ang kabugaton. Tinuod yun. Si Dina Naro Tamba, dili gyud maayo nga magdumot ta sa atong isigataw. Salamat sa wali nimo pastor. Kita marumugoy malakan si ana. Mabitaw nang naay mga tao nga kanang naay mga tao nga mangitag bikil. Ako agyud nang prangkahan. Pagkahuman wala na. Anar na sa tao og dumtan ko. Magampo ra pug ko nga dili siya magdumot kay pagkaluoy pod ang taong magdumot. Oy, luoy kayo. Dako kayo makaluluoy ang taong madinumtanon. Unang kita, dili na ta magdumot ha. Aron dili na ta magdumot, usas mga ilhanan nga dili ta madinumtanon. Dili na nato tipigan ang mga bati nga mga panghitabo. Dili na nato na hinumduman. Pero hinumdumin ni siya para mahimo ni siyang example o panag-ingnan sa uban aron dili sila mahimong alaot sa umalabot nga mga panahon. Hoping akong tatay ug nanay madala na pod sa tiilan sa atong langitong amahan. Wali siri sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi pastor sa akong pamilya diha sa Hindang Liti gikan Ridge Ayuban. Shirley Tumaudas, God bless kanunay.
Okay. Namo to'y nag-request kay ganina mga kaigsunan. Ako tong kantahon, Lahutay. Ako sa ning itiwason ning sinanay si tatay na born again. Apan kinabuhi daliran na bag-o. Si tatay pikampo, si nanay kanta, silang mga anak na bisis Biblia. Sila ang karnero nga giuhaw, mga pulong sa Dios maoy makatagbaw. Dasig sa pagsimba, nakiusasab sila, bisan sa pagsulay silang lahutay. O pastor, pastor, walihi, sa Biblia yun tudloi pa, aron malikon pa, sa Kristohanon ng katuna. Pastor, kami mong kuyog sa krusada, mga pagsimba. Bible study, rasabi permi, aron makawali na sami. Nanong inyo kong hanggion nyoan, ka-excited bagyo tanawon. Sa kaluwasan kita mag-uban, kalangitan padol-padol nga. Sa kaluwasan Kinahanglan langit ta paingon ha. Langit ta. Diana nato na tamhanon kinaiya. Kay gihubog ilangsang na. Dili na nato na suoton pag-usa. Unya kinahanglan tang lahutay ta mga kaigsuonan. Okay, ako tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang gi-request diring lahutay. Lahutay. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana, busa ayaw kaloya, kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo, tabangan ka. Ayaw ragyot pagbiyakan niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana, busa ayaw kaloya, kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya,
kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulat. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot ay kasiya, ug dili ka kabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalang panan, mo abot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Dios. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Ikaw akong kusog, ikaw ang among kusog, o Diyos. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang panan, mo abot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma.
Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Dios. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang pusod, ikaw akong Diyos, pagkalipay ko. Ikaw nga mong kusog, ikaw nga mong Diyos sugat, ikaw nga mong kalipay, ikaw nga mong kadawagan. Gibuhat mo na ang tanan, mabag-o lang kalibutan. Gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilod-an o gilansang pa, pagkamay pagbugal-bugal, giantos mo kini tanan. Gibuhat mo na ang tanan, mabag-o lang kalibutan. Gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Atong daygon ang atong Dios, mga igsoon. Ang katawhan ilon o gilansang pa, pagkabay pagbugal-bugal, giantos mo kini tanan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yukbuan, ikaw lamang Hesus dalang panahon. Gipasaylo mo ang katawhan, gitagbo mong panginahanglan, giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan. Ang pagbalik gisaan mo, mga lawak gianda mo, ang katawhan nag-ensayo sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yukbuan, ikaw lamang Hesus dalang panahon. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon, ikaw ang yukbuan, ikaw lamang Hesus dalang panahon. Ikaw lamang Hesus dalang panahon. Kaniadto na hisalaag ta, napuno ta sa tawhanong kinaiya, napuno ta sa tawhanong kalibutanon nga mga kailigon. Apan karon gipakamatian na ta ni Jesus. Tungod sa dako niyang gugma, kitang tanan na bago aron makasulod sa dapit ng wa nay katapusan. Nahisalaag ako kaniadto, walay kapaingnan,
ang dalan nangit-ngitan. Sagong mamo Ginoo, nakitaan mo ako, ibag-o mo, ipasaylo mo ako. Awitin ni mga igsoon, awitan na uban sa pagdaig, pagpasalamat sa Dios. Awito nato ni uban sa atong kasing-kasing nga magdaig sa Ginoo. Nahisalaag ako kani ato, walay kapaingnan, ang dalan nangit-ngitan. Sagong mamo Ginoo, nakitaan mo ako, ibag-o mo, ipasaylo mo ako. Kahuyang ko Ginoo, giling-on mo ako, kalisdanan kasakitan, gitabangan mo ako. Wanay rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo, dad ako ikuyog mo Ginoo. Nangandoy ko nga gakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo punta ako Ginoo. Wanay lain kong gitingoha, ang saad mo maangkon ko, sagong mamo o Dios kaksa ako. Laba kong gitingoha, nga ikaw maangkon ko, puyo sa doghan ko, kuyogan mo ako. Hingpit Ginoo, nangandoy kong agakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo pon ako Ginoo. Wanay lain kong gitingoha, ang saad mo maangkon ko, sagong mamo o Dios gaksa ko. Nangandoy kong agakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo punta ako Ginoo. Wanay lain kong gitingoha, ang saad mo maangkon ko, sagong mamo o Dios gaksa ako. Niya ako Ginoo, nagasangpi kanimo, niya ako Ginoo, nagapaubos ang ngalan mo. Niya ako magpasalamat, niya ako sa pagdaig. Hallelujah Lord. Butang makapay mo at kanimo, ani ang kinabuhing bago. Yes Lord, thank you Jesus. Salamat sa kinabuhing gihatag mo, salamat sa kalipay gipahari mo,
Salamat sa kalinaw ipaambit mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Salamat sa imong pulong. Salamat sa imong gugma. Salamat ka gidawat mo ako. Ani ang kinabuhing bago. Bisan nasa ako makaabot, bisan asa ako padulong ang balan. O gamhanan mong pangalan ang gauban, kanunay nagtagbos panginahanglan. Sa pangalan mo, Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan, walay makulang ka na mo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ngalan mo. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Sukul lay sukod ang gomamo, di lima tukan. Yes, Lord. Kanunay nga bago, di lima usap ang katahong sa presensya mo, kana ko naglingkod. Balaan ka Diyos sa tanan, daygon imong ngalan, daygon ikaw, daygon ikaw. Balaan ka Diyos sa tanan, daygon imong ngalan, daygon ikaw, daygon ikaw. Yes, Lord, daygon ka na mo God. Balaan ka Diyos sa tanan, daygon ko ikaw. At awitan ng Diyos mga igsoon. Walay sukod ang gugma mo, dili mausap kanunay nga bago,
sa presensya mo kanako nagpao. Balaan ka Dios sa tanan, daygon imong ngalan, daygon ikaw. Yes Lord, daygon ka God, daygon ikaw. Balaan ka Dios sa tanan, daygon ko ikaw. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, dilima kadako sa gungma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo, asya mo o sa mo o sa pagkagamhanan mo. Angayang simbahon ko, walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masukot ang kadako sa gungma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo, ikaw lang Gyud o Dios ang angayang simbahon ko. Walay katapusan ang pagpasalamat, ikaw alagara hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo o sa gugma mo o sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko, ang angayang simbahon ko. Haloko tabala ka, Ginoo magauban ka, karon og sa walay katapusan. Walay makulang kanako kung anak ka. Yes Lord, sa kangit-ngit man o Diyos, kahayag ka. Ang agianan ko, gidanagan mo, halang dun ka Ginoo. Kasaligan ug dili ka mapukan, dili mapukan ang atong Dios mga igsoon. Kay Dios ka nga gamhanan, kanunay anak sa bisan asang dapita. Kay kanako magauban ka, Dios nga kasaligan. Kasaligan ng atong Dios mga igsoon. Kasaligan siya sa iyang mga saad. Dili kayo taniya pakyason, dili taniya talikdan.
kanunay tadiyang nga timanon dili ta dapat mabalaka. Walay kahadlok o kabalaka. Amen. Kay agsaan mo magauban ka karon og sa walay katapusan. Ato nang tuhan ay kanon nako ka sa kangit-ngit man o Dios kahayag ka. Ang agianan ko gidanagan mo halang don ka Ginoo. Kasaligan ug dili ka mapukan kay Dios ka nga gamhanan. Kanunay ana sa bisan asang dapita kay kanako magauban ka Dios nga kasaligan. Dios nga kasaligan. Dios ka nga kasaligan o ka Dios ka kasaligan. Yes, thank you Jesus. Hallelujah. Oh, glory to God. Alang lamang kanimo ang mga pagdahay o God. Alang lamang kanimo ang kadungganan. Himaya, mga pagdahay, mga pagpasalamat. Alang lang kanimo Dios. Thank you Jesus. Sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Ang kinabuhi ko ihalad kanimo. Atong ihalad nga atong kinabuhi nga to sa Dios. Sa presensya mo may kalipay ako. Amen. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Ang kinabuhi ko ihalad kanimo o Ginoo. Daigon ko ikaw o Ginoo. Simbahon ko ikaw og halaran ning kinabuhi ko. Salamat Lord sa imong ipadayag samtang nagdahig minim Ginoo. Imong gipakita unsa ang imong gibuhat sa imong alagad nga si Daniel. Bisan siya gitambog sa langob sa leon o God, apan siya nga nagdaig kanimo, apan siya nga nag-awit kanimo, wala sa hilabti sa leon. Ang mga leon na minaw sa iyang mga pagdaig kanimo God. Mausap kami nagdaig kanimo, mausap kami nagpasalamat kanimo. Salamat Ginoo nga imo kaming gitabangan. Salamat Ginoo nga imo kaming giatiman. Salamat Abahan nga imo kaming giproteksyonan. Bisan asa kami sa kalibutan, ikaw kanunay nag-uban. Kanunay mo kaming gipahinumduman aron kami mahimong takos ug kangayan nga matubang sa imong kingarian o God. Salamat o Dios sa imong presensya. Sa presensya mo may kalipay ako. Yes, Lord. Sa presensya mo may kalinaw ako. We declare and we claim
Sa presensya mo may kaayuhan ko. Amen. Ang kinabuhi ko ihalad kanimo, o Ginoo. Daigon ko ikaw, o Ginoo. Simbahon ko ikaw, og halaran ning kinabot iko. Imong gipahinomdom kanako, Ginoo, sa diha nga gipreso sila si Pablo og si Silas. Gisulod sila sa pinakasuok sa bilangguan, ug gilugpitan ang ilang mga tilo, ginapos ang ilang mga kamot sa kadina. Apan sa tungang gabi sila nagdaig kanimo. Apan sa tungang gabi sila nag-awit og mga pagdaig. Adunay mga milagro nga ilang nasaksihan. Nangatangtang ang mga kadina ug nangaabli ang mga gawang sa mga pultahan sa bilangguan, ug ang tanan mga penereso nakapatunog kagawasan. Magdaig kami kanimo, God. Magpasalamat kami kanimo. Magpasinungog kami kanimo, Diyos. Thank you, Jesus. Salamat, Ginoo, sa oras time kay mong gihatag ka na. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Katamis, O Jesus, pagkahibulungan, katamis sa imo ngalan. Tibuok kalibutan, dili ka itukngan. Busa kami nag-ambahan, gitubos mo kami, Ginoo. Sa himayang imo giandam, busa kami gayog po, uban ka nimo, katamis sa imo ngalan. Gitubos mo kami, Ginoo. Sa himayang imong giandam, usa kami kayog po, uban kami mo, katamis sa imo ngalan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sab lamang. Ang magpabili ang pulong mo,
nga ako datun sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo nabuhi ko. Labaw sa tanang butan, ang pulong mo gamhana, nagtudlo sa tanan, katawhan mo gianda. Wa na'y laing gabayan pa, ang Biblia kompleto na, nga akong buhing giya. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo inabuhi ko. Way makalabaw kanimong sos, way makatupong sa ngalan mo, Diyos. Kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios mga igsuonan nga nagpabati siyang presensya. Ako nagtuo nga dunay mga butang nga gihimo ang Dios sa atong kinabuhi karon. Doon na siya giayo, doon na siya gipanalanginan, doon na siya gibag-o nga kasing-kasing nga dili na pareho kagahapon o kaniadto, gibag-o na ta sa magayon sa atong Ginoo. Magpasalamat ta sa Dios mga kaigsonan na sumala sa mga awit na kung ikaw ug ako gipanalanginan, dili ta malimot sa pagdaig sa iyang ngalan. Dili ta malimot nga siya ang atong mapataas ug siya lamang ang atong maalagaran. Kini yung igsoon nagtuo nga ikaw ug ako giubanan og gipanalanginan sa Dios. Ug damor pa kang panalanginan kay saad sa Dios nga sugod karon og hangtod sa unahan kanunay kaniyang ubanan. Busa pagmalipayon, ayaw dawata ang mga negatibong pulong, ayaw tagaigluna sa imong kasing-kasing ang mga bati nga mga mensahe nga makapuin sa imuhang ngalan, sa imuhang kinabuhi, kay dili na makatabang nimo. Hinuon ablihi ang imong kasing-kasing sa mga pulong nga gikan sa Dios, nga musaway, mubadlong, mutudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Sa ingon nga kita nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus, andam sa pagsulod sa bagong langit ug bagong yuta nga gisaad sa atong buhi nga Dios. Kini inyo igsoon Pastor Gideon, manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Good night and God bless. Pagkay nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalay
pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na